Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsoon na nataron sa ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa kalibutan, kalig-on sa mga pamilya niya kaayuhan nato niining pandemic nga atong giantos labi na dinis atong nasod. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa ato mga proyekto labi na niining atong naghinapos na nga proyekto ang Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap og langgam o gidala niya sila ngadto sa tao aron iya nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan o ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya ipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios o gusok o gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay o gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Ug mingon ang lalaki, "Ania ra gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod." Babay ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga libot sa imong talad.
kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ania, ingno niini pagpanalangin ang tao nga mahadlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw maanaa unta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot na himong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya ug gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga mo'y nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Jesus pinaagi sa iyang pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung maghigugmaay kita sa usag-usa, ang Ginoo mupuyo uban kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Og dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Hesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, humaniya sulatig-sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babay. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan o makighiusa sa iyang asawa o silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana o ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa dito na sila sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus mahitungod niining butanga. Mingon siya kanila, ang bana nga mobulag sa iyang asawa o makigminyog laing babay, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. O ang babay nga mobulag sa iyang bana o makigminyo og laing lalaki, nanapaw usab. May pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya, apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, paariya kanako ang mga bata. Ayaw sila didi kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kaayong mga punto nga angay natong pamalandungan. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang pagbuhat sa tao, lalaki ug babay. Gihisgutan sa gamay ang minyo ay. Sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga gihimo tang igsuon ni Kristo. Nya sa atong ebanghelyo gihisgutan sa dinhi ang panagbulag, unsay mahitabo kung magbuwag ang bana o ang asawa. Nya nasa gihisgutan nga mga bata. Hay may gusto ninyo aning pamalandungan nato? Ang banag asawa. Tanan? Sayunan lang muna. Abutan kita nig siyam-siyam. Ari ko musugod sa mga bata. Diin man gikan ang bata. Gikan sa Ginoo, oy naon sabi mo inahan ko taon. Gikan as Ginoo. Nya wa na mo anhis kalibutan ang bata. Ang bata ba? Wa na mo anhis kalibutan nga gikan lang sa usa ka tawo. Gikan na sa duha ka tawo, una nahimong bata. So duha ka tawo nahimong usa ka tawo. Nakuha mo? Lingian na imong tupad. Ingna tao ka? Ingna ka na tao ka? Kanang giingon ni Kristo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao, ang image ana nga gipasabot ang ato gyud mismong pagkatao. Kay matag usa nato gikan ta sa duha ka tawo nya nahimong usa.
Kay guwap atong duha ka tawo, wa unta karon mataw. Ana. Unya ron kung kining duha ka tawo, di na sila maghiusa. Napay mo gawas nga tao. Napa wa na. Wala na. Kusga. Wala. Amay. Ay ba mo? Niya. Pilaron kabuok ginikanan or babae o lalaki nga kinasal nga di na gyud gustong mohimog tao. Ang ila ra gyung himuon usa, duha, kana ra gyud. Di na sila gustong napay mosunod. Unsa man na sila? Diosnon o yawanon? Yawanon. Kana bang mga managtiayon nga gusto lang gyud sila usa, duha ang ilang himuon nga tao. Pasabot buwago na nila ang ilang kaugalingon aron dili mahimong tao. Butangan nilag pills, butangan nilag kondom, butangan nilag ayude, usahay ipalaygit, putlo nang naang adto dito magsugat ang duha ka similya nga gihatag sa Ginoo, usahay gamitan nila og withdrawal, usahay abortion. Ila yung gamitag abortion. Unsa may tawag ninyo ana mga ginikanana? Diosnon, yawanon. Yawanon. Kusga. Yawanon. Pila ka buok dinhi ang yawanon. Taas kamot. Doko-doko lang ay. Si Kristo may emphasize ang gingharian sa langit iya niining mga bata. Munang matngoni ninyo nga dili mo magsalikway bisan usa niining mga bata kay ang gingharian sa langit iya sa mga bata. So kinsay tag-iya sa langit para sa Ginoo? Ang bata. Ang bata mo'y tag-iya sa langit. Unyag imong kusion ang bata, kinsay imong gikusi? Ang tag-iya sa langit. Malangit pa ka dili. Tubag. Wapay siguro. Saan mo pagkalangit? Nga imo namang gikusi ang tag-iya sa langit. Gaya ko na be, kanang inyong silingan, awaya ko na be, tamparosa, niya human, manuktok din, kaya pwede mo dayon. Diba mo ingon na patyo, tanong kang buanga ka. Ayaw awaya ang tag-iya sa langit. Gusto makakang malangit. Pero gusto kang maimpirno, awaya, isalikway ang tag-iya sa langit. Isalikway. Ayaw na nag-atiman na ang tag-iya sa langit, aron di na kadawaton dito. Mao na kanang mga magtiayon nga nagbuwag, inyo nang gibiyaan ang tag-iya sa langit. Basta magbuwag gani mo, inyong gibiyaan ang tag-iya sa langit. Ang resulta, maimpirno mo. Ana mo na siya. Muna, ingos Kristo, ay gid mo pagbuwag. Kaya nga naman, inigbuwag ninyo, murag napikas ang inyong anak. Maglibog na ng inyong anak, hain siya nabilong. Nabilong ba siya aning pamilya sa iyang papa? O nabilong ba siya aning pamilya sa iyang mama? Asa man ko? No? Awa mo kasabot. Sabot. Nakasabot. Mao na. Mao na kuan. Mo na paghiusa gyud kay dili na mo duha kamong banag asawa, di na mo duha kung dili usa na lamang. Unya nganong magbuwag man ang bana o ang asawa. Nganong magkabuwag man tungod kay sa pagsugod pa lang nilag hiusa, wa magsunod sa Ginoo. Wa nila tuguting ang Ginoo mo'y muhiusa. Sila'y nagbuot-buot kanus-a maghiusa. Tanawa karon o. Daghan kayong magpabunyag og bata nga way mga kasal. Nganong nigawas pa ng bata nga wap may kasal. Nagbuot-buot og kasal-kasal kanang gitawag nila gikasal sa banig. Ang banig
Karon di naman banig di ay kama naman, no? Kama. Usahay gani, mo pakasal ni nga to usahay kami sa sister, kasal-kasal sa tater. Sumaha ba pader? Unya, unsay tawag ninyo ana? Oy, mga buango na. Nya magpuyo-puyo dayon. Murag katong duwa basuna ba katong gagmay pa tatay-tatay, nanay-nanay, tinda-tinda. Ana-ana ba? Mga tiaw-tiaw ba? Tiaw-tiaw, sulay-sulay, tisting-tisting. Mga di tinuod. Muna puyo-puyo, kuot-kuot, layog-layog. Ana. Was lakibaw nga duna dito'y mahitabo. Nakaron unsaon man aron ang kaminyoon, kamo ba? Kamo magminyo. Unsaon man aron di gyud mo magkabuwag or gamay kaing posibilidad nga magkabuwag mo, tudluan ta mo og step by step. Step 1. Sunda gini ha? Bond. Bond. B-O-N-D. Sa Binisaya, kasal. Mo'y unaha. Step 1. Step 2. Board. Mulain. Board ba? Kanang mupuyo. Mulain. Biya mo, matod pa sa atong Ebanghelyo, mubiya gyud sa mama o sa papa. Oh. Dato pa, ayaw sa mo pagpakasal, kunwap amoy inyong puy-anan. Hinalan, maghimo sa mo inyong sag, una mo, mangitlog. Muna, may panglanggam ninyo. Kay maghimo pagsag, una, mangitlog. Kamo, itlog, bahalagway sag. Una, doon na nas unay batasan, para sa akong nahigayan sa kong papag mama, nga kanimong pangayuag balay. Mga sawa gani ang laki, pangayuan usag balay, bisag payag, basta mo na gito'y ilang sag. Kaya ang kaminyoon, gitawag magsag sa kaminyoon. May panglanggam, magkugig yung sag. May pang manok, kay magtarong-tarong yung iyang itloganan. May pang iring, mangita o sa iyang lublubanan. Una pa manganak, ang tao, pataka lag. Adtos hagunuyan, adtos kwayanan, adtos sa kalubihan, adtos mga manggang harag. Pataka lang. Unsa mo, matod pa atong nisultis una, unsa man, mas maayo pang animal ninyo. Tao man mo. Nya dayon human sa board kanang mulain, una pa ang bed. So, step 1, B ang sinugdanan, bond. Step 2, B gapoy sinugdanan, board. Step 3, bed. Oh. Bond, board, bed. Karon gibali. Bed, bed usa. Unya dayon. Ang sa sunod. Band. Unya og makatigom-tigom una pamulain. Mauna nagantos intawon ang mga ginikanan kay nanggawas ng mga anak itunol sa apuhan. Ang apuhan nga sakit na kaing hawak mauna say punan og pasakit sa hawak. Mga way batasan nga mga anak. Ang inyong ginikanan, siging atiman ninyo. Ya, pagkaminyo na ninyo, sila lang yapoy paatimanon sa inyong anak. May pang himungaan ninyo, kay tigumon pang iyang piso. May pang baboy, kay tigumon pang iyang baktin, dili ipiyal sa laing anay. Ya kamo, inyong ipiyal sa laing anay, mga wa mo'y batasan. Nganong mo niya akong gisulti, nga wa mo'y batasan. Nga naman, wa ninyo pamalandunga nga inig himo na mo ani, amo ning responsibility. Amo ning tulubagon. Di ni tulubagon sa akong apuhan, di ni tulubagon sa akong inahan, sa akong iyaan, sa akong igsoon, labaw tanan, di ni tulubagon sa pare. Sige mong anhi din mangayog bugas kay ipakaon sa iyong anak, tagdamog, tagutlo, tagilma kabuk anak, ang pare, wa katampo anak. Ug mao na patampuhan lagamay. Di ba? Isalig sa laing mga tao. Way batasan.
Way kabuot, nagbuot-buot. Nga nga gahig ulo. Hilom lagi mo. So karon na isang yaw ni ha, isang yaw gini. Tudloi gid ang inyong anak, gamay pa lang tudloi na dahi dong timan-i nga posible yung musangko mus kaminyoon. Do na ginay step 1, step 2, step 3. Yaon sa may step 1 ma, ayan, band. Unsa man ang band ma? Kasal. Ikaduha, step 2, lain og puyo. Ayaw mog tipon sa ginikanan humagkasal. Yang step 3, una pa mo manghigda sa inyong bed nga kuyog mo. Nga maingon mong anak, ma, tanaw ko sa TV ma ba? Nindot man ang bed ma? Pwede unahon? Masa man yung isulti? Pwede unahon ang bed? Ang sa inyong itubag? Kina? Maingon sa mo? Depende. Nyamin ka, dili dong, dili giday. Yan siya ma, ako lagi man, natao lagi ko, wapa lagi mo ikasal. Giuna da inyong bed. Nga maingon dayon ka, pasagdi lang mi dong, kay nakasa mi, ayaw sundang among sala. Kamo, pag tinarong, samtang wap amo kasa, ayaw butangig sala. Siya ka na lagi itong silingan ma, wa man lagi na sila'y wa man lagi sila'y kasal, daghan naman lagi anak. Nya kana ra ba kunong usama kanang bana minyo man day na dunam day na asawa nya kada sang asawa minyo man sana nya nagtipon sila karon kaayo lag sunda ng sala kay maimpierno ka di ba isa paita sa daana mo antos man sa taana kay karon ra basad ang mga lalaki ug babae para nila ug di sila maghinikapay antos kana bang magtinan-away lang ba antos kuno. Hinoon, antusa. Mo nang naluwas ta tungod sa pag-antos ni Kristo, nahimot ang anak sa Dios tungod sa pag-antos sa Ginoo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, giantos tas Ginoo, una ta naluwas. Di ba? Antusa. Unsa may pag-antos sa ulitaw ug sa dalaga nga nagkauyab? Unsay pag-antos sa mga manag-uyab nga dili maghinikapay kay sala? Unsa man say pag-antos inig kaminyo na? Kinahanglan yun maghinikapay. Karon, kinsa dinhing mga minyo nga wa magantos anang hinikapay. Kanang sigig yung hinikapay ba? Siging gakos, siging layog-layog, siging kuot-kuot. Kinsa man ninyo dinhiron? Oy, daghang ing gaantos ana, magpunay nagwak. Ay, uy, samok. Ana. Usay san mo si kabliton ada samok ba ni kapoy katagikat trabaho kung hasol-hasol dia nya ikatiguang na ada kahilas ba wa kahilasi tiguang na nato ayaw inyo ng tulubagon so ingnon ko ni pagsulti ang manag-uyab nga maghinikapay maimperno ang mga minyo nga wa na maghinikapay maimperno gusto mong maimperno sige lingian na imong tupad. Ay mong tupad ba? Ing na naghinikapay na mo? Ing na ka na be. Minyo na siya. Siyempre, minyo gutang. Congratulations, malangit ka. Ang imo sang nalingian kay ulitaw man naghinikapay na mo. Wadyo ko hikapunon. Siya, amayo na. Ay pagsugod o hikap-hikap diha. Kaya na ba sa mga kinilo nga hikapunon. At ra ba na mo palit ming mga hari. O na. Nindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, yang anak mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga hiusahon kita niya. Uban sa dakong pagsalig sa atong amahan, moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga naghiusa sa tanang mga magtutuo nga tinugutan sa grasya sa Dios, makalahutay siya batok sa mga pundok nga gustong mubungkag sa pagtuo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang nining kalibutan nga ang katawhan motugot, nga ang Dios mosalmot diha sa pagpatuman sa mga balaod ug sa pagmando kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong mga nangamatay nga kaparyentehan, sila nga nagmanggihatagon kanato ug sa atong mga kahigalaan nga maangko na nila ang gingharian nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, ang gihiusa sa Dios dili mahimong bulagon sa tao. Liguna kami sa among kaakuhan nganha kanimo ug sa among pamilya. Ihatag ang mga grasya nga among gipangayo nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa katong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon, apil na sa tungo anay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos.
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Cordero sa Diyos, na nagawak sa sala sa Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pamilya. Nya mahitabo ra ni kon maghiusa gid ta sumala sa gustos Ginoo dili sa atong gusto. Atong pasalamatan ang mga tawo nga nag-alagad nato karon nining misa unas tanan ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate nining mga bulak, ang atong flower sponsor karong Dominguha, ang atong mga PIMAG, ang atong parish Marshals Assistance Group nga nag-manage sa atong parking ug sa traffic, ang atong mga frontliners, ang ato sa mga barangay tanods nga nag-manage sa ditos gawas, ang atong mga PYCC nga mao'y nag-usherates ninyo dinhi, ang atong lectors, salmista, love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang nag-manage sa ato ditong sounds o sa TV monitors, nag-prepare nining atong para i-upload sa atong social media, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir,
Ang tanan nga ni-offer karon nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry ug Mrs. Bibang may gibutang diri sa titinuod nga nimo bang? Bibang Munisit and family. Masipang pakpak alang kanilang tanan. Pahibalo, update sa nahalin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 per slot alang sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima as of yesterday, September 2. September 2. Yesterday 2021 ra man ning akong ibutang. October 2. October 2, 2021 niabot ang atong halin na og 30,504 slots. So, nilapas na og 1,000 kapin ka slots kay 29,500 raman to slots atong gibaligya. Daghan maing namalit. So ang 1,379 slots dito gidiretso pagpalit sa atong Tres Pastorinhos de Fatima Foundation Incorporation niya ang dinhis ato ang atong halin ning abot na og 29,125 slots. So pakpak. So gi-close na nato kining maong slots. wa nay dawaton. So God karong adlaw. Nya mao ni ang atong labing nindot nga birthday gift ni Mama Mary karong tuiga. So salamat kaayo sa mga donors and benefactors nga namalit sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots. Pakpakan natong usab sila. Tanan. Dunay mga around 8,000 ka mga donors. Ang atong nalista dito ba, mga 8,000 ka mga donors. Nya murag usa ni kahalandomon kay nato kitang taga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan, territorial o online parishioners. Kay ako sa akong pagkapari, first time pa ko, bisag di pa ako pari, first time pa ko naka-experience nga ang budget nga mga 30 million nakuha lang sa pag-donation less than 2 months. No? 1 month and 3 months. Milagro gining gihimos mahal nga Birhen sa Fatima, pasabot lipay kay siya o gusto gyud siya nga matukod ang Kapilinha di Fatima. Nya kompleto na mas budget, ang ato na lang iampo ang contractor na lang ug ang iyang mga workers nga tinud-on sa nilag trabaho. Kay di naman sila managanag trabaho kay naa naman ang budget. Ano? Iampo sa nato nga kompleto dayon. Karon kalimtan na nato sila, wala na sila ayo. So, adi bitay ay kalimti mga adto sa ta. Ari na ta mo focus sa atong parokya. So mao kini ang nag-una nga mga kalihukan sa umaabot na tong piyesta karong October 16, 2021, Saturday. Una, motorcade. Matag alas 3:30 sa hapon, gawas lang sa October 9 nga 1:30 sa hapon atong motorcade. October 10, alas 2:30 sa hapon, ug October 16, alas 3 sa hapon. So ang atong motorcade gikan sa pagsugod sa nobinaryo sa October 7, natay motorcade hangtod sa October 16. Libot sa atong teritoryo. Anad naman taani. Nya, Holy Rosary, 1 hour before sa Novena Mass, except lang on Sunday, natay Novena, natay pagampo sa Santos nga Rosaryo dinhi simbahan. Giawhag, usab kamong tanan sa pagrosaryo matag adlaw niining bulana sa Oktubre didto sa inyong panimalay kay buwan maron sa Holy Rosary. Ikatulo, naay Living Rosary Contest by Chapel. Contest ha? Living Rosary. Ang paglista sa mga entrante ibase sa makahimo og arko or simple lang nga murag tukod nga naay butangan og ngan
daplin sa daan nga ato dinhing libutan sa motorcade nya butangag ngan sa chapel on or before October 8, Friday. So ika-October 8, kung gusto mong muapil mga chapels, gikan dinhi ngadto sa Lataban, Tabla, San Roque, Santa Cruz nga mga chapels, pagbutang mo og inyong arko or kanang gamay nga both diha daplin sa daan nya inyong dekorasyonan, inyong butangag inyong ngan. Nya ini ka October 8 kinsa tong nakabutang moy atong himuon nga entrante. Ang dili makabutang wa nay labot sa contest. Ana ha? Una karon pamutol na mog madrikakaw nga kawayan. Og wa gani mo putla ng inyong buli unya didto itok-tok. Unya butangig ngan aron malista dayon mo. Doon na tayo mga premyo. Ang judging di ay himuon ika-alas 3 sa hapon nga motorcade sa October 16, 2021. Living Rosary, pasabot mga tao ang mo perform dito nga mura sila mag-picture frame. Ana, nya plus sa decoration of course, no? Ako lang yang himuan og write-ups ipada sa mga chapels. Ang atong first prize, gamay ra tarog first prize, atong mga prizes ginagmay lang usa kay minus bantag budget. First prize 15,000, second prize 12,000, third prize 10,000. Consolation prizes 5,000 each. No? Plus Tide o kanaganing mga sabon nga perla o uban pa. O niya, ikaupat ang dedication of our parish church. I-dedicate ni siya paghimuon sa October 9, 2021, ikatulong adlaw sa tong nobinaryo. Pasabot, kano saan eh? Saturday. Karong Sabado. No? Anong mura mo mong nahinganghang? Karong Sabado, alas 4 sa hapon, mo na pinakadako nga event dinhi sa atong pista karon, no? Kita mo anang naay mga decoration na diya. Naay gisuwat diya, no? Oh, mo na part sa atong decoration. Iampo sa ni natong ga contract dinhi nga makahuman unta siya ugma. Kay di kahuman, maglisod na ta nga maablihan na ni ugmang adlaw. Ha? Iampo nato ang nag-contract dinhi og makadungog to, paablihan ta ni ugma aron ma-ready na, palising na lang aron ikasabado siguro na ta nga makahimo sa dedication. Ang mohimo ni ana mo ang atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma, kuyog sa mga kaparian. So yan po nato, maing panahon, maayo sad ang sitwasyon. Ikatulong pahibalo, ang total budget alang sa stipends o honoraria, alang sa pagkaon, sa decorations, o sa pagpanghatag og mga bugas nga tag 5 kilo, ngadto sa mga labing minus, 2,000 ka mga labing kabus nga mga pamilya sa atong parokya. Ang budget aning tanan mukabat og mga 2 million pesos. 2 million. So, bisag mubo na lang ang panahon, mamaligya tag slots. Ang mupalit ani dali kay malangit kay mubo na walang panahon. Bitaw. Nya tag ang atong slots para na ni sa atong parokya ha. Ato ba yang gihunong ang atong nga project dinhi kay para sa kapilin ha. So ato lang sa silang padungog-dungogon. Basta mamaligya tag 4,000 ka slots nga ang title Mother Mary's Consoling Grace or Graces. Kung mopalit ka ani, makonsol ka sa grasya ni Maria. Kaya ang Birhen sa Santos nga Rosario, puno na sa grasya. Nya karon tagpila man eh. Tag 500 pesos per slot. 500 pesos. The more you buy, the more consolation you receive. Analitan og mopalit kag usa ra ka slot 500 nya ang imong kasakit anak nga musuyop, bana nga palahubog, babaeng anak nga nabuntisan so tulo ka buok. Ang imong kasakit usa ray makonsol ato.
David, joke na. Mag-console ka na tanan ay taka lang mo ko na. Onya, ang deadline ani, onya sa October 15. So, sugod karon hangtod sa October 15, mura na atong period sa pagpamaligya. Sold or unsold, okay ra. Pero mas mayog yung madali ninyo palit, no? Bispiras sa atong pista. So, hinaot unta, nga inyo ning suportahan. Lastly, ang pagpanghatag o atong powerful SBFP Powerful Vinegar nagpadayon diya sa atbang na natay gihimong balay-balay gyud, formal na nanay bintana, nanay sistema, sunod lang mo didto ang musupak mamatay sa suka. Ayaw supak-supak aron di mo patyon sa suka, powerful guna. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.